Ako dai. Bilin. An akin yutaan inyuhan na akong balay. Kanya akong balay inyuhan na. Ako yung mahuma. Ako yung da. Ako dai balay ko. Inyuhan akong gimon ay ako dai balay. Si Merna ako si Bilin. Ako yung Bilin. Yan na tutong. Awa tutong. Pero ako ulit. Ako hindi ito. Sultiyan mo dahil. Kanya akong bay. Nahimo ko na akong bay. Katungod sa inyong kagulingon. Tungod sa akong gubuton nga akong apo. Mua niyo. Tapay man talaga ako man. Pali ito lato. Kaya sila, magasto magin ako. Ako dahil, susyan na kalago na ko. Huwag nga nagkikugihan kami. Ako dahil. Ay, gilak yun. Ikaw bilay. Ikaw bilay. Oo, nga naman. Bilay. Ikaw di ako ikaw di ako. Ano saman? Obag, hilak. Bilay. Dahil. Ikaw dahil. Oo, nga naman ko. Ako. Taas niya ko kinabuhay na. Ay, naman. Mamatay ko na rin. Kaya ako kinabuhay na ako ni. Kini na rin. Ako nakatusin niso. Inom, hilakay. Ako nakatusin. Pangog kahoy. Sinuli na kalikahoy. Ang hilak. Pero ako dahil. Ay, ang hilak. Ako dahil. Sulya na kaya. Lingkod lang dia, lingkod lang. Ako makamatay ko. Asa naman ka? Ganay akong kuwanay gulingon. Ako gihalo ninyo. Inyo man eh. Di man ako mawali. Ila man eh, jampulog. Ila man jampulog ko. Ako, aday, salamat. Inyo man eh, baya ba? Ila man jampulog ako. Inyo kami. Yeah. Yung asam ko buko lang. Ako. Asam na. Yes. Benar dah. Mana? Ada.